di. Asa ta mga adto. Sa Jollibee! Wa man kunyo gitagad, kamo ra man doon nagsabot. Kuya ka na mo, are you gonna come with us? Bata, wa man ko, wala man work man ko. Oh my God, I really appreciate nga na aking work. You appreciate nga nakoy work? Ngano Yes. nitago man ka dira? Because it's... Ma, wa ko nag Gastos ni mo ba sa kadira? Way, Awan ni Lord! kini mga bata day, way mabatasan day, ingon sila mga daw sila Jollibee buntag. Wala gi ko nila gitagad. Klaro ni mga bata, unsa mga bata ani pagay kuba na kung Awat eh, unsay mo kastorya niya te? learn. Patya sa na radyo ba nisa? Ala naguba na kong mas, wala gi mas. Bahala ka dira. For you. Yeah. Kini mga bata, wani mga batasan, mga daw sila Jollibee, nya di ko nila dalhon. Alwada ra mo yan. Kaya ayaw ko na mag-asawa ulit. Ma! Ha? Are you Ayaw ko gonna na- come with us? Ayaw ko na mag-asawa ulit. Kano sa what time you will go in the No, in the right Jollibee? now. Right now, sa breakfast, tanghalian. Minarunong na inyo kay naatay trabaho niya mga mo sa pagkuyog na ko na may trabaho. Ala, mauman na ko sa nasuot sa among oras. Gituyo ginani mo Gris No, kay na it's ako not. I'm really sorry. tarong dia Gris. Imo I'm lang really gituyo. sorry. Sorry pa ka diha. Bitaw. Kung tarong ka ugma kay wa koy di up ko ugma wa At koy trabaho. tomorrow, I have ikaw no lang work. po manglibre na mo. Ha? Oh, ako may muntay manglibre karon. Wala, balibad man ka. Ikaw na po ugma manglibre na mo. Matulog na lang ko Gris. Di na lang ko mukaot Jollibee. Bahala ka dira. Biskan kinsa mo pastorya mo ningon ana should na away. Di ingon ana mo mga anak. You know I have work. Din why you go to in the So in the you will Jollibee. adjust. Because I will it's time adjust for us how to I go there. adjust. I'm It's not either- arbab. I'm it's not e- boss. It's either you go to work or you stay here for us to go. No, sa I have to Jollibee. go work. I have to Hindi go. yala. Go. Have a good day. Ugma na lang mga Jollibee ba ni? Mag-adjust mo na, eh. Lain na sa inyo batasan oy. Tara na ako, gusto ka. Pero pag... Ngano inyo mo ngano ba padungdung mo mga Jollibee niya? Di ko nyo dalhon. Ako Imo day, man siya, sad. ingna, kaya ko'y kwarta mo. Kaon na pag ko niya. Hoy ma! Asa man hustisya ani? Asa man hustisya taon aning kinabuhi ay hindi man di ba mo mudalan ako sa Jollibee? Ma! Makita ko! Wala ka nakita ungo. Wala ka nakita, ongo. Kining duha mga unos lag Jollibee. Karon giingnan ako kuyog ko niya unyay arrange na lag adlaw kanam koy work. Oras ra ang i-arrange na mo ma dili adlaw. Minarunong din ninyo. Dili pa na minarunong kay karon Oo. i-appreciate unta nimo nag-invite ka na mo karon. Karon ra jud. This is not appreciate. No acceptable jud na siya. Bahala No ka. acceptable. Kay ngano man mutuyo mo ato Jollibee niya ako work. Kay wala man ni work karon. Naman ni work tomorrow. Atik-atik mamuoy. Wa mi nag-atik-atik. Ngano gituyo man sa ninyo nga ako Iyok trabaho. pa na mo karon, kabong. So kami mag-adjust nimo. Sabado, karon man. Wala na lang ta ka nagsaba nga mga umog Jollibee. Ay sus makakita na pud kas picture. Hala. Nangaong mag Jollibee or otherwise napod ka sa Jollibee. Nakita na kas Vanessa na sa Jollibee ni Soda. Wadi sa kunin nyo ingnon nga mga umog Oh, Jollibee. mo gani giingnan ka karon at least Para dili aware ko. ka. Tara na. Tagain na lang ko kwarta bi pang Jollibee ug. No, no, it should not be like that. No. Lain na ning Grisi. No man involved. No money involved because it's either money ra imong apason dili ang moments. Magabaan ra jud ka na ko Wa man sa kadugayan. kasabot og moments. Wa ka kasabot og moments. Memories. May moments karon. Laoy ka sabi, mama, oy, tanga ba? Moments, yung memories na kasama, minimo nagkaon. Mao Ano ba? jud kay malipay pa kadagan pa kag video. Wala may memories good. Unsa man mo absent ka or mo trabaho? Pili dayon. Mo trabaho oy. Choice din. I have no Pili choice. dayon. Bilini na lang ko dalhin na lang ko niyog Jollibee. Na mapanos na kanon na siya. Daghan rason ni Grace. Uy, daghan kay kag rason Grace. Manamang Di ko na tinuod ba yat iba no? You have so many reasons. Salamat ka. Pa, di na ako mag-ilis og Pareho lang mo Vanessa. Wala lagi mo yung kanang wala lagi mo yung mga kuan, wala lagi mo yung consideration ng mga pagkaanak. Maadto ka dito si Tivana pag kay murag overdose na akong nawin dinada. Wag ko taga palitin na lang kunyo dalhan na lang. Oh, Ano, ako yung ina siya, mapalit ako yung kwarta. Leave over. Panihapon ako. Leave over. Paitalip over na lang pagkaon mo na ako, Gris. Sakto ro. Sobra ninyo. Guboy, magabaan. Batisan kay mag-waste may pagkaan and we don't want to do that. Niya magabaan ka na ako, Gris. Moabot ang panahon na magabaan ka na ako. Bad. Dili pud uy. Okay ra, guro. Mo gi-invite gani kay appreciate food.
Paminaw na adik kwarta si Vanessa ipalit og Jollibee. Uy, gato. Ayaw dyan na siya underestimate. Pakitag 5 dirham, tiban. Uy, 5 dirham. Wa man na siya kwarta gud kabalo ko ana mo hindi ko mo ni Vanessa kay pagasto na ko. Hala, tiban, gi-underestimate jud ka. Wa na ko i-underestimate. Uy. Wa na ko Mato na mo kay mag-ili. Pero mga to man ka mo ka ng Jollibee ka, dali ko ninyo ha. Depende, uy, kung basta hindi, ay, ka-order na mo, take out, wala na sila Jollibee. Ha? Nganong di may tabo din ang Jollibee nga. Ang Jollibee hantod man ay kagabi no. Uy, ang uban man jud kay morning, kay exclusive ra for morning, tapos kung ma-order na mo alas 12, dili na nila i-take out. Di dalhi lang ko Gris. Uy, bisan lang ko kanang gamay ra ko Gris. Bisag usa lang kahiwa. It depends. Kay basta po sa ay, iring. lain kay kagbatasan Gris. Sige ra makabawi lang ko. Pag magsweldo ko, magkaon kong Jollibee. Karon wala lang gikoy kwarta kay nahurot. Wala siya kwarta, Gris. Ayaw si pangatik, oy. Wala lagi koy kwarta Gris. Katuday last na ko 500 dirham sa kong gihatag nimo. Buton jud kaayo ka mo. Makagaba ba na ana? Gikita ka sa kong wallet. Wala jud ko. Katong itom nako. Wala man gito kwarta no. Pakita daw ko, babe. Mo bitaw nang di nakig ko ambot kay kapoy wagi kay kwarta na unsa way no wala mahinog ko kwarta. Last to akong gipada sa Gcash gihatan ako Lourdes birthday. Tiban, wa siya kwarta? Oh, mas na pa kay 5 dirham niya. Po wala man lang kong GSB, plitin ako taxi para di na ako maghatag ba maghatag og bus. Ayun na pag-taxi. Uy, kay sobra pa sa G's Byron. 12 raman gud Wa mo gid taxi. Kadaw pud nimo Gris uy. Si So Tiban, mga irtag G's. Bani tagay tag G's bani mi Uy, bag wala ko. Wa jud ka kwarta-kwarta man nagtuod kay na ako kwarta. Yung ngano Nalis mga na sa kwarta, ani. Ganina sa Jollibee, ngano rata mga nagalis. Jollibee. Kuha mo kwarta. Kuya gitawag ra gani ako may imong problemahon nga. Mga dalo gid ninyo yung mga tag G's. Gris gay tag G's. Iprinda imong bag sa ako ah. Asa man braga kani? Oo. Ug iprinda na kuha na ko'y bag. Oh. Mao gani na. Katulang gabita jam sport. Uy, kulain ba nimo? Mo ni mo sulog Gris mura kag non eh. Lain ko iko. Lain di. Mura kag sirina sa dagat nga nahugsan. Ay, judgmental ba ni? Wala ko. Ilisa na lang na ako. Grabe makasaya si Rina sa dagat. Bright po dis bang usahay na. Tinuod ba ya putanawar gud murag nahugsan. Makastorya ka no mo si Rina sa dagat para grabe na di kay kabati mo. Mura. Ano po kada, ikaw ba ang baduy manamit? Hoy dili po ko badoy kabalo po ko magpartner. Uy, what do you think of me? Thinking of others? Yeah. Tingin nga. Learn, paminaw learn. Mga undo sila Jollibee karon. Karon ni ana ko niya. Dalhan na lang ko niya. Iya ko giingnan nga kuyog baka iya sa ko paguyog na ako trabaho sa At pagkatuyog. least tino, gi-invite na nako no. Oh, tapos Unya ako siya gusto giingnan. niya ipirain ko ang moments man among gusto nga kuyog ka. Oh. Giingnan ako. na kay namin trabaho niya. Giingnan ako Pili na siya. ako, trabaho, vlog, or video. Eh, Giingnan man ako siya nga. Dalhan na lang kong spaghetti. Kanang Jollibee unya. Nya dili sad siya muhotog. Nya ako lang giingnan pa wa man lang tag GSB pang taxi na ko para di na ko magbus. oh, kailangan mo siya mag-IoT. Di siya pahuwam. Kay ma-exercise man siya katawan kung mag-basi ya. Exercise sa bada Gris oy. Ayo pakita. O tarong na imong gisulob din aka nahubsan sa sirinang nahubsan sa dagat. Unya, dadhan lang ninyo siya. Oh, dalhan. Wala di daw kay Dadaan ka. git over. Dadhan ka, dadhan. Git over lang ko ipadala. Dadhan ka daw. Kana bang sobra ba? Kana Dili, sobra. uy. Ingon siya. Ingon siya. Di lagi, bilhan mo. Bilhan mo. Sa tuwing giingon ako Bakit Gris. mo adto mo sa Jollibee Hawaii? As now? Mamahaw daw sila dito Lord. Ingon siya May Lord. pagkain. No? Tuutuunin siya. Wala ay magpadala ko tira kay nagpaabot na ang Kapuyang mamalakaw. Mamahaw daw sila niya. Ingon siya di kam kuyog namo mamahaw mi ingon ko Malakaw kumaro man ninyo naman. mulakaw. Ah, Mulakaw mo mamahaw nga. Gikulit lang ka, uy. Asar gani ka mo si. Iasar ka lang, iasar. Pagpadala nagkwarta siya pang sweldo sa trabahador kay nagyaw-yaw si papa. Oh grabe niya. kong mga responsibility, mature na ko. Ma, Pero taga itag GSB. Ikaw kung mga ka na ko GS tagaan biya ka na ko 20 pa man gani. Hala, mo jud ka kahatag og 25 lang. Ay si panuklod ba sa madagma ko banisa. wala tay kuan. Gani mo koy tukmod. Paligya nga Ay, lagi to, bailon, pabita. Yatag GSB. 5 ra wala na ko jeez. Sinsilyo. Paita ni pagkainahan eh. Bait gi pagkainahan. Tagay ko 5 kay mga pagkog 5 ni Vanessa. Tutagaan ka niya. Vanessa gay tag 5 Vanessa 5 ka gray 5 sa di mo. Taxi. Sinsiyo Wala lang. gid ko
ko. Ay, nagubang pultahan. Ay, mo pa naglisod na ginawas pultahan. 500 iyang kwarta, wala sinsilyo. 500. Akan na lang pa ba din? Uli lang ako niya. Walay sinsilyo sa 500. Sorry, Jude. Pun-ipon ni ninyo. Ikaw, wag ko'y kwarta yun. Usa, utangon ako sa taxi. Ay na pag taxi at least nakis Amo na. naog na kukutob sa eskina niya. Magnakaw pa doon. Kaluoy po na ako. Sige na po, please. Dugan dito reklamo sa imong kinabuhi. Wala ko naglikramo na marayag ra ko ninyo day. Tagaya lang kong 5. Sorry kay wala na dyan 5. Laina ni mo Gris. Ipon 5 Gris B. Wala sunod ugma ako na po'y pahulmag 20 ha. Oh, ay na manghuwam kong Jesse, manghuwam sa siya bay. Tagal lagi kay kwarta Gris. Hala, mas money lagi Nga ako ka. si Quinta oh. Unsa na si Quinta ka Gris? Ipaipog di sana kung Ate Lorna kay nagpasuya man siya sa iya ka. Ate Lorn! Look! I have 50. Kawato na ko 5. Bakla dito sa ano? Patanaw ko ko. Gusto na ako. Ato ka sa ano kay mag-change ang bakla ano. Patanaw ko Tago si mo. Quinta be. Ayaw may food na. At least meron ka na. Lahi lagi si pun mo Oo, day. bitaw. Naalagi ang pito kahari. Picture ka pito ka hari. Pito no kahari ihap pa. Unom des paran aw nimo. Sa 7-Eleven. Asa magibutang nimo sa kalipa namatay. Tago na ni Grace. Meron ka na sila? Grace, ako na lang na si Quinta be. Utangon ako. Di ba gastuso net, Lord? Ngano man? Uyaan mo na. Di gustuson. Namugawas maginang mga 50 perminti. Unya, pag marami na. Ay, So, naa may daghan. Asa man? Kay daghan wala lang kaka-discovery. Nakakuha ka? Oh. Nya ayaw gastuha, usa. Grace! Grace, di na lang ko manghuwa mag 5, Grace. Okay, thank you. Tagaan ka si Quinta ko pag naana po. Ikaw na ko tagaan. Oy, batasan mga bataan eh. Adto na ko, Grace, oy. Ate 5 be. Puni kog 3 kay basig 3 ang bayranan. Wala na ko. Di ba remember na nga ko ni magsinsilyo tapos wala ko sinsilyo. Pun ilag 3 wala ino ni nilo nyo. Usa uno ko magsakay kutob ko sa skina ni. Hi ma'am, ingat. Have a good day. Vanessa, gaya tag dos Vanessa bi. Paita ni mo tayo mga tag dos di mo hatag. Bye na lang ninyo ikakapoy niyo binli kog Jollibee, dali kog Jollibee. Alis na ko day oy kay ala nga kong mas. Asa no to kong mas? Areha ka na mga bata day, wala consideration. Pinulit ka, oy. Ha? Pinulit ka lang. Wala consideration mga tag 5, wa mga ko tagay. Bye ma'am. Wala mo diya. Ngayon ninyo bunta, limahin ninyo gitakaan. Grace! Uy, mo tasang wala. Bye. Bye.